Anilin niya ni Shaido. Ana siya. Dapat pangalan ni mo Kanding kay nagsigirag ka goat. Really? Nagsigirag ka goat? Ilang una-una kay ni float. Ikaw raywa ni lutaw kay wala ka sa boat bars. Go El Shaddai. Solid mag-rhyme. Okay kay bay. Wordplay Cloud9. Mong boss. Aha ka walay lasa ang gihatag sa kalaha. Makawalaga na banat pinataka o pambata. Sa pagsuway ni mong unay ikaw gidi malas. Kay ako tong pagsuway hindi ka makaaling kawas. Kay mura kong kansihon. Kung ako ni paliton, sa kasuya ka na mulat maong tumba na ni Ron. Wa kay tira nga pang dakdak mara Oscar Robertson maong mawala ni Sanet nga murag solar superstorm. Kay walay init nga nasingit sa iyahang pakulo. Puro hirit ra og singgit imustilo kay bulok. Naa ka sa taas bay? O kay mura kag tuko. Imuha kong giunay. Ing anak ka kamubo. Nagdalara sa bawd wa kay bout sa kuang flow. Nakupakan na laog maong wow busog na ko og halata nga masahod. Maong gaw ikaw na tong mabalagbag sa sawd kay ing anak ka kalow.